Primerong gipadala ni Hesus ang iyang 12 ka apostoles. Ang misyon pagsangyaw sa maayong balita. Karon nagpadala na sad siya 72 tinagurha gihapon. So pila man tanan iyang gipadala? 84. Mao gihapon isangyaw ang maayong balita. Karon kitang tanan nga mga Katoliko, mga binunyagan, iya kitang gipadala aron isangyaw ang maayong balita. Ngilingiyay mong tupad ing naunsay maayong balita diha. Ina. Unsa maning maayong balita? Ang maayong balita mao nga duna natay manluluwas. Luwas na ta, available na ang kaluwasan. Unya kay available naman ang kaluwasan, ang ato na lang himuon mao ang pagsubay sa dalan padulong sa kaluwasan. Ug ang giagian sa kaluwasan padung dinhi nato, ug mao sanay atong agianan padulong ngadto sa kaluwasan, mao ang mahal nga Birhen Maria. Na kining pagdebosyon sa mahal nga Birhen, labi na niining santos nga rosaryo, kining pagsigig pamalandong sa mga misteryo sa santos nga rosaryo matag adlaw, labi na gidihas panimalay. Ang panimalay magsubay gina, ang kana mga membros panimalay magsubay gina sa dalan sa kaluwasan. Igilingya imong tupad ing na nagsubay ang imong pamilya sa kaluwasan o kaimpasan. Kanang magsige na lagtanaw anang cellphone, siging paningkamot anang panginabuhi, pangwarta, panindot sa balay, siging pamalit anang mga gadgets, mga alahas, siging panindot anang mga naong, kana nagsubay na sa dalan sa impyerno. Nya mao ni ri atong challenge, magsangyaw kita sa maayong balita. Tudluan nato ang mga tao, pero si Kristo niingon nga ang una gid ang puy-an para makasangyaw tas maayong balita kay mao sa nay gipuy-an sa mahal nga Birhen Maria, mao gyud ang kakabos. Ano siya, ay mo pagdag pagkaon, ay mo pagdag puntil, ay mo pagdag bisan unsa, ang kakabos. Magsigi gani tagpaningkamot nga madato, di kita kasangyaw sa maayong balita. Kumusta man inyong kinabuhi ron? Nahigugma mo sa kakabos o sa kadato? Dili ingon nga kabos mo kay kuan man na given man na kana yung nahigugma sa kakabos. Di ba na siya sayon? Unsa maning kabos? Una, way pagkaon. Sunod, way balay. Sunod, way kwarta. Sunod, way ikasulob. Mo nagisulti ni Kristo, panglakaw mo nga way kwarta, way watanan. Nga ang kabos mosalig sa iyang isig katao. Sige, lingay mong tupad. Ina nisalig ka nako. Daghan kay natong di mosalig sa isig katao. Mao na ang atong balay kinural gyud kay galagot ka or nagduda ka sa imong isig katao. Atong balay na aginay lock kay naa lagi gyud tay kahadlok sa atong isig katao. Nganong wa naman ka mosalig sa imong isig katao kay naa naman kay daghang kwarta. Lagi kami dito sa unas kahugan, pulos mami mga pobre, amo mga balay. Anaan lag ka ng kahoy ka na bang? Ang pultahan ba para di maablis hangin? Anaan lag kahoy niya, lubagon to nimo, able na. Niya, mamiya, mis balay. Pero naanagan ay kwarta, naanay doorknob, laka na, magsige nag-check up. Ang yawi, nadaan ang yawi. Masama, nasirad ano tong likod. Sige, check up. Wa na'y pagsalig siyang isig katao.
Og mauna ang kadautan nato. Ang kabos musalig gina mo na ingos Kristo, bisan asa mo dawaton pabilin mo didto, og di kay mo dawaton itaktak ang abok sa inyong mga tiil, og ingna sila. Mas maluoy pa ang Ginoo sa Sodoma ug sa Gomora inig adlaw sa panghukom kay kaninyo. Si Maria nahimong balaan, nahimong agianan sa kaluwasan tungod sa iyang kakabos, kahimtang o kasing-kasing. Nisalig siya sa iyang isig katao. Muna ang Ginoo sad misalig sad ni Maria. Gipakita sa Ginoo nga kini di ay kabos kasaligan sa Ginoo. Ang kabos kasaligan, ang mga dato kadudahan. Bitaw. Gatuo day mo kana mga dato di na peligro kayo. Awa di ba sunod adlaw hingin lang na kasi imong gipuy-an. Pero ang mga kabos sumpayan pa na imong balay. Mutapad na sad ba mutapad. Di jud ka hingin lang. Mutapad pero kanang dato tanawa dig sunod dimulis na kana. Di tinuod. Pero kanang mga dato nga kabos o kasing-kasing mauna sila yung mga kasaligan. So kabos gihapon. Kabos ba? Unsa man ang mga dato nga kabos, daghag kwarta pero wa mahigugmas kwarta, mas nahigugma sa simbahan, mas nahigugmas iyang mga isig katao. Mao na ang kinabuhi nila ni kana San Fernando Earl Rey, sila si St. Francis of Assisi, mga inana ba nga dato man gini sila mo. Mga dato King Louis of France, o mga Saint Queen Elizabeth of Hungary, o uban pang mga dato kayo nga mga kabos o kasing-kasing. Siging panghatag, siging panghatag. Muna kining namalit na tog slots, mga dato ni sila pero kabos o kasing-kasing. Liwat ni silang Maria kasing-kasing mo na manggihatagon kay ni sila. So congratulations sa mga namalit og slots. Kamong na ay kwarta niya, wa mo palit og slots, mga dato mo nga dato gyud. Kana bang dato nga peligro? Kaning mga dato nga namalit og slots, mao ni sila ang mga dato nga kabos. Pila na atong halid sa atong slots. Salamat sa mga dato nga kabos, no? Mga kwartahan nga manggihatagon dili mga dao. Ang atong halin sa atong holy pads or holiness, peace, and divine salvation as of yesterday niabot na og 43,117 kaslats. Pakpakasan. Nindot ana. Kining atong special slat, Mother Mary's Enriching Graces or MEG, para sa ato ning kapistahan. Usa na ra lang kasi siyam na lang kaadlaw, no? Maintang mahurot na ni 5,078 slots na ang atong halin, na apay 14,922 ka slots. Ato gyapong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Sa ato sang 30 slot challenge na natay 378 ka 30 slot challenge, kaning tag 3,000 worth of our slots. Nya sa ato sang DSAP, sa atong investment slots, na natay pledges nga niabot og 59 slots. So, pakpakasan. 81 ka slots pa ang available sa atong DSAP. Nya sa 59 slots na atong na dawat nga pledges, 27 slots na ang na-remit ngan hinato. Pakpak na sad sa ni-remit. Makapakpak kita tungod aning mga taong kabos. Si Jesus maoy tag-iyas tibuok kalibutan, apan ang iyang kasing-kasing kabos mo nang nagpakatao siya diha ni Maria ug naghalad sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan nato, ginamit ang iyang kakabos. Way balay, way kwarta, wa gani ka eskwela,
ug wa na gani siya sinina sa dihang namatay siya, wa na siya sapot kay gilangkat na gikan niya, gilansang pagid siya sa cross, hastang iyang dugo nahurot sag agas, hasta paganing tubig sa iyang lawas ug dugo gitiwas pagyug paagas, bisag patay na siya kay gidugsak, kabos na gyud kay siya. Pero tungod sa iyang kakabos naluwas ta, tungod sa iyang pagpasakit natagaan tag kalipay. Mao bitang moingon kita ni Maria, maghimaya ka Maria. Pasabot paglipay, pagmaya Maria, kay sa imong pagkakabos nga nahiusa ni Kristo, nahimo sad kang dako kaayo og kanini ang grasyang nadawat. Kini bitang atong kakabos dinhi, magsigil ang tagbaligyag slots, daghan baya tag nahimo, no? Dili di daghang nahimo, daghan kayo mga kabusta nasa mga dato na to, pero kabus gyapo kasing-kasing, daghan kay tag nahimo nga makaingon ang mga tao, haya-haya ninyo oy. Di ba? Asa man day mo San Vicente, Liloan, haya-haya gud ninyo. Ano man, mga kabus man ta. Iniganhi dinhi, hala kanindot sa inyong simbahan, haya-haya ninyo oy. Unsay hayahay? Nga porti natong kabusa. Pero hayahay, mao nay ginaingon nga naay daghang kabos apan hamugaway naa say mga dato nga pitos ang kinabuhi. Dagkog balay pero pitos ang kinabuhi. Bugat ba? Bugat kay ngano mga daw man, no? Basta daw nagay ka, bugat ginang kinabuhi. Pero kung manggihatagon ka, gaan. Muna kinisang ato dinhing channel sa YouTube, gaan sad kayo ni nato, sige lang tag kaning atong YouTube channel ba nga ingon mi ninyo nga sige gyud mo suporta ani ha, sige gyud mo og view, sige mo og like, kay ngano man kay kining atong YouTube channel muhatag sa ni og monetization nya. Sa iyang monetization mo padangat ni siya og kagaan ngadto sa mga kabos, kay ato manggamiton ngadto sa mga nanginahanglan sa atong charitable fund nya. Sige na mo view sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Na uban ay wa gyud kay baw kana ba atong YouTube channel ba? Atong ni aging Agosto 135,000 ang atong nadawat. Pila nakakabuktaw ang mo gaan-gaan og malipay ang kinabuhi niya ng 135,000 pesos, di ba? Mura mamog ka na bitang luya kaayo ba, mura namatay nga, wag yun mo ka-appreciate, mura wag yun mo kasuway nga nang hatag mo. Tagay ragon ng inyong isikataog tag 1,000, tag 2,000, purting lipaya ana nya dinis ato mangayo og lungon. Ang lungon tag 15,000 ang kuwang, tagaan na to og 5,000, lipay na kayo. Ay kuwangan og 100,000 sa ilang ospital, tagaan na to og 10,000, lipay na kayo nas tanan di sa ginato mahurot og bayad ng tanan, pero naatay kahatag wa ikatunol, lipay na kayo na. Kamu wag gid mo tunol-tunol nya. Ang inyo ra gyud buhaton gaan ra gyud kaayo. Sige tag view, sige like kada adlaw aning atong YouTube channel. Ay lang mo anang ubang channel nga dili gid ato. Mailhan man na kay ang ato kay nanaman ay mga 170 ka subscribers. 170,000 ka subscribers nya. Padre Siano Ubod, dili tong nailaingan, naisumpay. Nyag nasa mo sunod aning Padre Siano Ubod, pero ang subscriber tan-aw nimo di man ni kaabot og 170, dili ni mao. Inanaragod kay daghan sang vloggers nganong anhi man gid sa ato, kay kita ra man say manghatag ngadto sa mga kabos ni anang atong ginagmayng tampo-tampo tibok kalibutan. Kini siya mao ni ang misyon sa kaluwasan, mao ni ang paagis pagsangyaw sa maayong balita nga kitang tanan magsigi og panghatag ngadto sa simbahan. Kay ang simbahan mao sa nimo distribute ngadto sa mga kabos.
kay pinangga sa Ginoo ang mga kabos ug ang iyang mensahe, ang iyang ebanghelyo maayong balita ngadtos mga kabos.